May buntag sa tanan. So, magampo na sabta. Minaot ko nga inyo na po kung ubanan karon sa itong mga pagampo. So, itong dagkutan ng suga sa itong pagsalig pagtuo. Makaisunan ako. Ug ubanay ko ninyo sa tuang pagampo atong litokon tong gitudlo ni Kristo kung saon pagampo og Dios Ama ang amahan namo. So magbuntag ninyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, paglaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gidalian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalano namo sa makadadlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Ngayon nga nagpasaylo sa kami sa nagkasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panalay. Hinuluan, luwasa kami gikan sa mga dautan. Langit ang mga mahal, Lord, salamat pa sa mga laing kabuntagon na mga angkot karon para sa mga kaigsuunan dali na itong niyahin patambal na ito. Ngayon na ito kung Ginoo nga imong sa ayunon sa tag sa kabalatian. Pag mga nato sa pagkulod na naagi niya akong ginabuhan, makatabang ang takbo ito sa mga kaigsuunan. Dali na itong mga tao, Lord, na miyanhi, patambal na ito. Nawag ko nga imong silang ayuhon sa ilang tag sa kabalatian. Ikaw lamang ang buktong na makayo ni ini. Pag nauto sa bako, kung kung ginabuhat, pagkatabang ito kanila. Na pinagutong misalid o ito o higdungan ka na to sa atong mga pagkampo karon. Sa ngalan sa imong putong anak, kinangin si Kristo Panginoon ngamuyo, unta ang among pagkulangon o ang among kinabuhi na imong pagkapuslan ng diha sa imong katuyuan. Ug makatuman kami sa imong kasuguan. Kining tanan among gipangamuyo, gipasalamatan sa ngalan ni Kristo, imong anak, among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos nga Espiritu Santo. Daghang salamat mga kaigsunan nako, may buntag ninyo o mahinaot ko nga ang atong mga pagampo dunggon sa Dios ug unta ang atong pagabuhaton mao sa pangato ang isulti ug ang atong isulti mao sa atong buhaton ug ang pagsalig nato kaniya dili gid unta mo kutak ug kanunay na naata sa iyang kiliran. Busa mga kaigsunan nako, sa tanan nga dunay mga sakit ug bulatian kung kamo nagantos karon unya nagtan-aw ninyo nga makatabang ako kaninyo doon lang mo nato niara ko dinhi nambal ko dinhi sa Nyuluon, Mental, Davao City. Inyong igsoon hinaot nga inyo akong ubanan o inyong i-share, inyong i-like sa mga ko ang mga videos o hinaot ko nga unta sa kagamay sa akong itudlo kanyang ehemplo makatag kini og sumbanan aron kita mahimong adunay relasyon kanunay sa atong labaw magagahom. So daghang kay salamat kanyo, may buntag. Good luck and God bless.